Mga idol, si Miko Kulapo akong gibisita. Unya, atong nakitaan puwerteng bisiha. Dili lang nato siya sa mukon, pabuto na tong mahuman siya. Unya karon kay nakitaan man ta niya. Nagpagwapo na yun at napaghakba. Bisiha man mo Migo, murong kag namana, gikan. Oy, Manay Cristibe, nagkakuha si Miko Kulapo. Ato lang sa panidaan ng kupiso. Basi, nagkakuha na siya tapuko. Migo, oy. Si Miko Kulapo, daghan mo sampit niya. Mura na din siya artista. Migo. Sikat na nagula ng Miko Kulapo, Manay Cristibe. Sa to Migo to nimo? Kage. Aray. Kun, buruk. Nagkakuha. Oy, daghan ba kakuha? Wow, nagkuhan nung isda. Nanagan na ko nung isda, kinaalaan man ko siyang iho. O, inaama ba ihudan? Migo. Kusog naman luto ko, Kulapo. Iyay. Gusto ko nung mo inom og Kulapo ang ihong gipasabot niya. Nagduda kung nagpidungog-dungog na po ning tawhana. Nagkadagan ng ihon. Mamaog na ang nimo. Ay, ang saburo ba? Iting ba ba? Iya, Sting, kulapo na sa pasabot ni mga idol. Pagkapalahubog lang din aling tawhana. Migo, happy Father's Day. Oh, Father's Day mo na iron. na. Adlaw ron sa mga amahan. Oh, wa matay sa pig. At trabaho na good. Si uy sapi ka, tanaw ko ni mo kanina busy kay kaganina, pero dako kag-agi ron. Dako kag-agi ron, Migo. Kagadina ka, mayroong tambong. So, dinay kayo to. Isulog ba imong dagols, Migo? Isulog gud. Asa man mo kit eh? Kato maning naganaan na kapunta ba? Go, dati kag go. Oh, Ako gyana ragwan. ang butay mo gikuha gilogan og kuan rayban. Kuya Ginoo, Migo. Migo. Oh, na Nay, kalmingan gupyo. ya. Iwe ganyo to. Takatawa gupyo. Mga idol. Kami si Migo Kulapo. Ako ino niyang vlogger kaya buta. Girayban, ilugan. Si Sir Porcopio ni agiday ko nun niya ganhina. Unya, puti katawa Kay gistoryahan man niyang gilugan niya ang buta. Pagkabadlungon lang gini Miko Kulapo man ni Cristibe. Ang but lang og tinuod po niya ang istorya lulubot yo. Klaro kay gidaming rakuan ni niya. Kay sa tiki-tiki kay inumo na pud ni ba. Takatawa gupyo. Ayay, panahon na ni. Ako'y mismo budak ko. Teka ko ba? Si kaso. Ilog kag Ray-Ban puta. Ilog kag Ray-Ban puta. Nanas kopyo, mga amigo. Ina na vlogger ni mo. Mag-CA ka, kaya ang piyansa ko no. Juan, 15. Oh. Email, pag-ilog sa Ray-Ban na puta. Ya, tiya so prisuhon gi kada mo daan dayon. Oh, dapat mapriso ka kay nangilog ka karaypan sa buta. Juan, kopyo, takatawa. Mga idol, si Migo Kulapo nangilog og raypan sa buta. Dere mangupyo. Terus aman. Ito niyang puto. Si Sir Porcopio, nahiwi ko nung kanyuto. Tinuod yan Nahiwi kanyuto niya. Oh. Uy, si Inko Pisot. Nanawag si Inko Pisot. Ina mo, si Oh, musiyon gi ka na basta ba. Uga na kayo tutun lang. Mga idol, uga na sa tutudlan Migo Kulapo. Sa sunod video na lang na ko i-upload ang pag-istorya ni Miko Kulapo kay Kupisot mga idol. Kay si Miko Kulapo kay inumo naman siya in town. Ay.